good morning. Good morning na tong tanan guys. For today's video guys, mangaon na sa tagsaging guys. Oh, hinog na. Hinog na ang saging nga gikas bukid nila ni Ayan, natag nila ni Erlinda. Hi Erlinda, shout out. Hinog na saging inyong gihatag nako. Ako nagilungag, parisa nagkapi. Coffee. Oh. Mamahatan nyo with kuan, with saging. Gikan ni sa harvest ni sa asinda ni Erlinda dito sa Bourbon. Bourbon ba tong ila? Nya nakadajud sila ba naka-harvest pagadto na mo nya na gitagaan sad ko nahinog na. Salamat day kayo ani sa saging inyong gihatag. Makakaon na sad ko para sa kape. Atong kape ay daghan no? Thank you kay ninyo Michael. Ilang Ayan, thank you. Kasi tagian ni saging, salamat kayo ninyo guys. Thank you for watching. Bye. I love you more. Hi guys. Nauli na ko gagi kas merkado kay giapas di ko sa akong anak niya. Karon nagpalit ko ubi kay magmaha ko. Mahaog ubi. Nay, luto na. Ito rin siyang pigsak guys. Tatalisag ko sa itong ang maha. Tengah lang tawag ubi guys. Ini natin ito. Gato na guys, atong ubi, atong mahanga with ubi. Fresh ubi gid ha, original dili na siya flavor, original din na siya. Fresh pa jud. Mga anta guys. Oh. Lamigi ko kaon. Init. Kanuna tong uban, ang uban imaha. Ito sa pagmanok guys, fried chicken.